Busa gipasuguan ni Jacob si Raquel ug si Leah nga makikita kaniya dito sa sibsibanan siyang kayupan. Gingnan niya sila, namatigdan ko nga iyong amahan lahi na ug tinagdan ka nako apan giubanan ako sa Dios nga akong amahan. Kamong duha na sayod nga gialagaran ko ang iyong amahan kutob sa akong mahimo apan gilimbungan niya ako ug kanapulo niya usab-usabang akong suhol. Apan wala motugot ang Dios nga pasipad-an niya ako. Sa dihang mingon ng iyong amahan nga ang mga kandi nga kabang maisuhol niya na kanako ang tanang nanganak og kabang. Ug sa dihang mingon siya nga may mga badlis-badlis mo isuhol niya kanako ang tanang nanganak og may badlis-badlis. Gikuhaan sa Dios og daghang kahayupan ang iyong amahan ug gihatag kanako. Sa panahon sa tingpangulag sa kahayupan nagdamgo ako sa maong damgo. Nakita ko nga ang mga laking kanding nga may mga badlis-badlis, mga kabang ug mga puntik-puntikon mihabal sa mga bayi. Og sa maong damgo mingon kanako ang anghel sa Dios, Jacob, ug mitubag ako. Ginoo, unsa man? Mipadayon siya pag-ingon. Ang tanang kanding nga mihabal may mga badlis-badlis, mga kabang ug mga puntik-puntikon. Gihimo ko kini kay nakita ko ang tanang gibuhat ni laban kanimo. Ako ang Dios nga nagpakita kanimo didto sa Bethel, diin nagpahiluna ka og bato silbing hadumanan ug gibubuan mo kini lana ug naghimo kag panaad. Karon pangandam og biai kini yutaa ug pauli sa imong yutang natawan.